Hello mga kabady. Ano yan sa kining inyong easy kabady aron sa pag Bible study dinhi sa Facebook. Praise God. Kung ikaw adunay mga pangutana, i-type ang imong pangutana kay ato kanang tagaan og pagtagad ang imong mga pangutana mga kabady. Busa adunay nangutana sa atong tun-an sa atong niaging pagtuon sa atong Bible study dinhi sa Facebook. Praise God. Atong natun-an sa miagi mga kabady ang mahitabo sa tao human jud sa kamatayon. Nga ang mahitabo sa tao human sa kamatayon mosunod dayod ang paghukom mga kabady. Wa kita magisgot og first judgment o usab kita magisgot og last judgment. Ang ato lamang gisgutan nga adunay ang mahitabo sa tao human sa kamatayon mosunod dayon ang hukom sa Dios mga kabady. Busa mo abot ra tanan pagtulon-ana kining pirmirong judgment o second judgment mga kabady. O kining atong pagtuon dinhi sa pulong sa Dios, dili kini alang sa mga kamauna sa pulong sa Ginoo, dili kini alang sa mga Kristohanon mga kabady, kundi alang ang atong pagtuon dinhi sa Facebook, sa Bible study nito dinhi sa Facebook, alang ni adtong mga tao nga wala pa mahibalo sa pulong sa Dios mga kabady. Busa dili kita maglangan mga kabady, ang tema nga atong pagtulun-an karon mao kining kaluwasan. Hallelujah, praise God, kaluwasan. Maghisgot kita og kaluwasan. Ato ding ablihan ang atong mga Biblia diha sa Epeso 1:13. Atong basahon. Praise God. Mao usab mahitungod kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag kaninyo kaluwasan. Mituo kamo kang Kristo, busa gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad timaan nga kamo iya na sa Dios mga kabady. Epeso 1:13. Ang bersikulo nga atong gibasa nagsulti nga una kita makabaton og kaluwasan, kinahanglan ato usang madunggan ug tuhuan ang mensahe sa maayong balita. Ang pasahi nagsulti nga kun atong dawaton ang mensahe sa kaluwasan nga mao si Kristo, mapatikan kita sa Espiritu Santo, timaan nga kita iya na sa Dios. Apan nganong kinahanglan man kita maluwas? Unsabay sayop kanato, nganong mutuo man gayud kita kang Kristo aron maluwas? Ato kining tubagon mga kabady. Una, number 1, adunay babag nga nag-ulang sa Dios o sa tao. Imo bang nabati nga ang Dios murag layo kaayo sa imong kinabuhi? Kitang tanan gibati og sama niini. Ang pagbati nga ang Dios layo kaayo gibati sa tanan. Tungod niini daghan ang nagtuo nga pinaagi sa relihiyon o sa mga maayong buhat sila moduol sa Dios. Pero tungod kay ang atong pagkahimulag sa Dios dili pisikal, walay tawhanong binuhatan ang makapaduol kanato ngadto kaniya. Unsay hinungdan nga ang tawo nahimulag sa Dios? Atong mabasa diha sa Isaias 59:2. Ingon siya, ang inyong hinuong kalapasan maoy nag-ulang kaninyo o sa inyong Dios. Ang inyong sala maoy hinungdan sa iyang pagkahilayo kaninyo aron dili siya makadungog kaninyo mga kabady. Una, adunay babag nga nag-ulang sa Dios o sa tao mga kabady. O ang nag-ulang mao gayud ang kalapasan. Mao ang kasalanan mga kabady. Sumala pa sa Isaias 59:2. Ikaduha, ang sala maoy nakapahimulag sa tao gikan sa Dios. Ang nag-ulang sa Dios o sa tao klaro kaayo sa Biblia. Ang Dios balaan, ang tao makasasala. Ang Dios maayo, ang tao dautan. Nag-ingon ang pulong sa Dios nga nakasala ang tanan ug nahilayo sa Dios. Atong mabasa diha sa Roma 3:23. Kamatayon o pagkahimulag sa presensya sa Dios ang bayad sa sala. Roma 6:23 mga kabady. Ikatulo, ang hustisya sa Dios nagkinahanglan og sakripisyo alang sa sala. Tungod kay ang Dios matarong og hustisya, dili niya matugutan ang sala nga dili masilutan mga kabady. Tungod kay siya mahigugmaon ug maluluyon, dili niya gusto nga ang tanang tao mahimulag kaniya.
ang langitnon nga pagsulbad sa maong problema mao nga si Kristo Jesus ang bugtong anak sa Dios maoy mahimong sakripisyo para sa sala sa tibuok kalibutan. Nag-ingon ang Hebrehanon 9:28, gihalad usab si Kristo sa makausa aron sa pagwagtang sa mga sala sa daghang mga tao. Siya ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Ato kanang mabasa sa mga kabady diha sa Juan 1:29. Ang Biblia nagsulti nga gihatag siya sa Dios aron pinaagi sa iyang kamatayon mapasaylo ang sala sa mutuo kaniya. Niining paagiha gipakita sa Dios ang iyang hustisya bahin sa mga sala. Aron sa pagpakita nga siya matarong o himuon niyang matarong ang tanan nga mutuo kang Ginoong Hesus. Atong mabasa diya sa Roma 3:25 ngadto sa 26 mga kabady. Ikaupat nga punto mga kabady, si Jesus ang mibayad sa silot sa atong sala. Siya ang mibayad sa silot sa atong sala mga kabady. Unsay nahitabo dito sa krus? Si Jesus ang mipuli sa atong dapit o sa atong silot. Adunay panagbinayloay nga nahitabo dito sa krus. Iyang giangkon ang atong tunglo o kapobrehon aron makadawat kita sa iyang panalangin o kadato mga kabady. Iyang giangkon ang atong sala aron makaambit kita sa iyang pagkamatarong. Tungod sa iyang kinabuhi nga walay sala, siya lang ang angayan nga mubayad sa silot sa sala sa tao o mupatunga sa Dios o sa tao mga kabady. Tungod niini ang atong kaluwasan na base sa gibuhat ni Jesus didto sa krus og dili unsay atong nabuhat para kaniya. Si Jesus lang ang nagbayad sa silot sa atong mga sala mga kabady. Ang ikaduhang Korinto 5:21 nagsulti nga walay sala si Kristo apan gipaambit siya sa Dios sa atong sala aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makaambit sa pagkamatarong sa Dios mga kabady. Ikalima mga kabady, maluwas kita kung atong talikdan ang sala o musalig kang Kristo. Kitang tanan nakasala batok sa balaan ug matarong nga Dios. Ang bayad sa sala mao ang pagkahimulag sa buhi nga presensya sa Dios ug ang silot ngadto sa impierno. Ang Dios hustisya og mosilot gayod sa sala. Siya usab mahigugmaon og dili gusto nga kita mahimulag kaniya og muadto sa impierno hangtod sa kangturan mga kabady. Mao nga iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga si Jesucristo para mubayad sa silot sa atong sala didto sa krus. Atong mabasa diha sa Roma 5:8. Tungod sa iyang kinabuhi nga walay sala, ang kamatayon wala makapugong kaniya. Nabanhaw siya gikan sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw. Buhi si Jesus mga kabady. Apan sa dili pa muinom sa tagkape mga kabady. Hallelujah, praise the Lord mga kabady. Ania siya karon og anda muhatag og kapasayloan ni adtong anda maginulsol sa ilang mga sala mga kabady. Andam siya muluwas ni adtong mutugyan sa ilang mga kinabuhi ngadto kang Hesus. Ang mensahe sa maayong balita mao nga dinha ni Kristo adunay kaluwasan gikan sa sala o pagpasig uli ngadto sa Dios. Diha lamang ni Ginoong Kristo atong makaplagan ang kaluwasan mga kabady. Madawat nato ang kaluwasan kung muundang kita pagsalig sa atong kaugalingon ug atong ibutang ang atong pagsalig sa gibuhat ni Kristo didto sa krus para kanato mga kabady. Kinahanglan mo tuo kita nga siya Ginoo ug wala siya nagpabilin sa lubnganan. Nag-ingon ang Biblia sa Roma 10:9 ngadto sa 10 mga kabady. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo o sa kasing-kasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios kay mituo man kita sa kinasing-kasing gayud gimaktarong kita sa Dios ug naluwas kita gipahayag nato kini mga kabady. Busa
Mao kana ang kaluwasan, mga kabady. Busa kung ikaw adunay pangutana, mga kabady, alang nimo nga wala pa may balugay pag-ayo sa pulong sa Ginoo. Kung ikaw adunay pangutana, i-type ang imong pangutana, mga kabady, sa atong Bible study dinhi sa Facebook, mga kabady. Busa anin lang ta kutob o atangi ang sunod natong Bible study sa sunod nga mga adlaw o sa sunod nga mga semana, mga kabady. Akong i-shout out ang tanang kumakaigsuunan, praise God, diha sa Bantayan, Sitio Bantayan, Cordoba, Cebu, mga kabady. Tanang kumakingon ako kamong shout out, hallelujah, praise God. Ubisan pa sa pastor nga nagdumala diha, dapita si Pastor Lilian Guanzon, praise God, uban sa tibok ning panimalay nga tuwa karon sa US, hallelujah, praise God, hallelujah. Ug ako sang gi-shout out si Pastor Sara Francisco o sa iyang kaparis Josie Francisco, hallelujah, praise God, hallelujah, hallelujah. Ug dinhi lang ta kutob, mga kabady. Dalaygon ang atong buhi nga Dios nga nagabuhat sa langit o sa yuta ug amahan sa atong Ginoong Hesukristo ug diniyugan sa Espiritu Santo ang Dios magapanalangin kanatong tanan, mga kabady. Praise God, hallelujah.